Gikonsidera ni Vice President Sara Duterte nga political harassment ang mga migula nga isyu bato kaniya ug sa iyang pamilya. Ani ang report ni Argil Relator. Sa paglambigit ni kanhi Customs Intelligence Officer Jimmy Guban sa pangalan nila Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ug Attorney Man Scarpio sa pagpalusot matud pa og 6.8 billion peso shabu shipment niadtong 2018. Gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga dili daw siya makahatag og pahayag sa ngalan sa iyang igsuon. Hinoon, una nang gibutyag ni Congressman Pulong pinaagi sa official statement nga dili niya kaila si Guban o dili sab siya kaila ni Guban. Wala na matud pay kredibilidad ug walay basehan ang gipangbutyag ni Guban. Dugang ni VP Sara nga iyang bana nga si Attorney Man Scarpio lang sab daw ang motubag labot sa maong issue. Apan gibutyag niya nga usa kini ka political harassment. Hindi lang dyan sa kaso na i-final sa kanila. Lahat ito ay political harassment, political attacks. Nakikita nyo naman, lumabas siya nung umalis ako sa DepEd, lumabas siya nung nagsasalita na ako kung anong dapat ginagawa natin para sa ating bayan. Pero sana ay hindi makalimutan ng taong bayan na ang tunay na problema natin ay kahirapan. Gitubagsab ni VP Sara ang datos sa Department of Budget and Management nga lakip ang Office of the Vice President sa mga ahensyang adunay ubos nga budget utilization rates as of June 2024. Hindi, ang alam ko ang lowest is the House of Representatives. Sila yung lowest utilization rate. So, sila siguro muna yung unang-una magpresenta ng kanilang catch-up plan. Sa migula nga isyong dunay mag-file matud pa og impeachment bato kang VP Sara nga giingon ni kanhi presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa usa ka video sa social media. Expected na natin yan dahil mainit nga ang politika ngayon dito sa ating bayan. Pero inuulit ko, sana ay hindi madala ang ating mga kababayan sa ingay ng politika, kung hindi dapat tutukan talaga natin yung totoong problema ng ating bayan. Andam sa matud pa siyang pailawom sa hair follicle drug test subay sa giduso nga bill sa igsuon nga si Congressman Pulong nga himuon kining mandatory alang sa mga opisyal sa gobyerno. Gusto matud pa niyang magdungan sila sa pagpa-drug test ni Congressman Pulong o Davao City Mayor Baste Duterte. Gumawa lang siguro ng guidelines yung mga tao nagde-demand ng drug test. Merong kukuha, may third party na kukuha ng kanilang sample, tapos meron din kaming sarili naming sample para dalawa yung testing. Adlaw Sabado, dihang gipangunahan ni VP Sara ang book donation activity sa Davao City Library and Information Center. Gibasahan sab niya og istorya nga isang kaibigan ang ana sa 30 ka mga bata gikan sa nagkadaiyang orphanage sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.